Naman ko itiwala kay God good na naman to siyang verse na if you have faith and do not doubt. Kato na verse, mo siya tayo naghatag sa kuag inspiration. Kung adunay pagtuo ug walay pagduda sa kaugalingon, mao ang nahimong hinagiban ni Miss Armari Gasalatan, grade 6 student sa Balangasan Elementary School sa dihang miguwa kini isip grand champion sa bag-uhay pa lamang napahigayon nga regional competition sa Metrobank MTAP DepEd Math Challenge Individual Final Category sa nakalabayng Marso 12, 2011 sa Zamboanga City, Chonghua High School. Sa eksklusibong pakighinabi sa Radyo Bagting Team sa maong tinunan, siya mibutyag nga gibati siya og nervyos atol sa kompetisyon, ilabi na nga ang iyang mga kalaban mga tinunan sa Chinese school nga haliti na usab sa math. Kinervyos yung ko atong una. Ako ang mga kalaban kay mga Chonghua, mga Chinese, mga bright man yung kahit sila, mga Chinese. Sumala pa ni Miss Gasalatan nga dako ang iyang kalipay nga gianunsyo nga siya ang nahimong mananaog bisan pa man nga gibati siya kakulba. Nalipay ko og atong pag-announce sa winners kay gabuto-buto gyud akong dughan. Ang Ginoo matud pa ang iyang inspirasyon og tinubdan sa iyang kahibalo giubanan sa makanunayong pagtuon. Para sa ako ang inspiration jud ako kay the source of all of it kay si God na akong sekreto kay perming mag-pray halos kada adlaw mag-pray gyud og dapat na gyud time na mag-study gyud. Sa pikas bahin, dako kayo ang kalipay sa amahan ni Armari nga si Major Arnold Gasalatan sa nakabot sa iyang anak ug nagpasalamat matud pa kini nga aduna say asawang adunay halapad nga kahibalo kalabot sa numero. Ako kalipay gid nako nga nakaasawa pud ko og gawas nga buotan. Kabalo gid pod sa napoy utukan pod o gitagaan pod og kuan sa Ginoo nga makabalo pod sa mathematics. Gumikan kay mahiligon usab silang magtiayon sa mathematics hinungdan nga nabansay og pag-ayo ang ilang anak. Kami gud mag-asawa kaya mo hilig pud mi og math mao na nga nabansay gud among bata sa gikan pa sa eskwela pa niya kinder hangtod sa pag grade 6 nga halos memorize na tanang multiplication table hangtod sa 100 pa. Gawa sa paghatag giya sa natad sa numero, gihatagan usab moral support ni Major Gasalatan kauban sa iyang asawa nga si Mayor Grace Mendoza Gasalatan. Gani sa regional competition, nilawas nilang giubanan si Armari aron sa paghatag og suporta nga mausab ang kinahanglan sa ilang anak. Sa mua, katong regional final, kami rang duha ni Mrs. ang naa didto dito sa competition. Ang uban nga mga kon wala gali amahan, walay inahan, mga coaches la, pero kami mismo ang niadto gyud didto kaming duha kaya ako nakita gyud nga ang support gyud sa kinahanglanon gyud sa mga bata. Adunay tambag si Major Gasalatan sa mga ginikanan nga kinahanglan magbaton og malipayong pamilya ug makanunayong hatagan og giya ang mga anak ilabi na sa ilang pagtuon. Sa ako lang isip mga ginikanan ang suporta gyud nato sa atong mga bata mo gikinahanglan nila labi na gyud sila karon nga elementarya pa nga makita gyud nila nga we are in a happy family nga kita mag-asawa nakita gyud nga duha gyud ba bana og asawa nga nagmanman gyud nagaon gyud sa pagpatuon sa mga bata mao na akong nakita nga murag sa ilaha pod mga moral booster po sila. Nagpasalamat usab ang amahan ni Armari sa coach ni ini nga si Madam Rodeline Caer sa paghatag usab og suporta. Nagpasalamat po ko sa coach ni Armari si Ma'am Rodeline Caer nga grabe gyud ang suporta po sa iyaha sa pag-uban niya sa Zamboanga bisan sa mga tutorial o bisan sa mga rehearsal o sa mga pag-study. Og sa katapusan adunay mensahe si Major Arnold Gasalatan ngadto sa iyang anak nga si Armari. Og sa imuha anak Armari nasayod ko nga dako pagka maabot sa imuhang sa maon nimo kami kuan gyud mi nga ikaw mahimong kung di sa pagadian math wizard na ka kung mahimo unta ikaw ang mahimong national wizard o Philippine wizard math wizard nga mapadala pod sa international. Ang maong kompetisyon gipaluyuhan sa Mathematics Teachers Association of the Philippines, Metrobank ug DepEd, diin nakabuot ni Armari Gasalatan ang unang ganti diin mao kini ang pinakauna nga higayon nga nakabuot sa lalawigan sa Zamboanga del Sur ug Dakbayan sa Pagadian ang first place sa maong kompetisyon. Balita gikan sa BBC News Center Bagting 24, Joan Guangco sa Radyo Bagting.